Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Natagbuan ni Victor ang anak niyang laki. Gidaan niya sa silindon sa pizza house. Sa ilang panasulti, gipasidan ni Vic ang iyang anak nga dili na moduol og makigsuod ni Chito. Nangaturungan ang bata, pero nasuko na si Vic. Igo lang gihato ni Vic ang iyang anak. Nakitaan ko ni Papa. Unya, dito mi sa pizza house. Gi-take outan ka na mo. Maayo gani kinagtaka kuya. Si Mama. Wa man si mama. Niingon si tito nga magkapian si mama pauli. Oh, nga naman. Ampot lang. Mami kiingon ni tito. Asa ko may dirang pizza ka. Pangaon mo si Yaya. Kuya, kisapot lagi si Papa kanina. Kinginan niya si Yaya. Unsa? Sige ka ni kilak si Yaya kuya. Papawaon ko no ni Papa. Loy kaayo tawa na si Yaya kuya. Dili ta mo sugot nga mapahawa si Yaya kuya. Lindon, giandam ko nagang mga dadunon. Mon lagi hulat na ako si mama ninyo. Gingingin lan man ko ni papa ninyo. Dili Yaya, oy. Ayaw paglakaw ha. Ayaw migbiyae Yaya. Ay, dili ko mapabaga sa kugnaong din ni Dongay. Inyo nang amahan mismo mihingilin ako. Dili mo sugot si Mama Yaya. Sagdili na si Papa Yaya. Dili naman gani siya muli din ni sa ato. Ayaw og tuo sa gisulti ni Papa Yaya. Dili ni mo sugot Yaya og si Mama. Ayaw migbiyae Yaya. Ginoo ko. Makaluloo ito si mama ninyo kung mubiya ko. Pero may gusto sa inyong amahan. Sagdili na si Papa Yaya. Naglagot sa kuniya. Kaya giingnan man ko nga. Dili na mo dool kang Tito Chito. Ano ka na siya no? Kuya, suko bitaw si Papa kang tito ay. Mag-ilis una ko Yaya. Napiksan ko ganina sa lapok. Now, ugaw akong t-shirt. Oh, sige dong. Ay, ubuan na, laban ko na dayon. Aron dili matingob ang mga bulingon. Kay guba na bang washing machine? Ayaw og pahawa Yaya. Ayaw migbiyae. Ay, pero angay masayo da ginuginahan ini ay. Kung masugot siya kay dili ko gustong masuko si papa po ninyo. Pues mubaya gyud ko. Dili na mo sugot si Mama Yaya uy. Og dili sabi mo sugot Yaya. Dini ka lang nga. Ayaw migbiyae. Kinahanglan ay sutihan ko lang gyud ang inyong inahan si Inday Wilma. Daoy, sakitan sa kumubiya ninyo baya. Batanon pag inyong inahan. Nga diya na ko sa ilahang kamot sa buhi pag iyang mga ginikanan. Ang inyong mga apuhan, Lindon, Glina. Mao lagi nga. Dini ka lang Yaya. Ayaw yung migbiyae si Mama. Kasakit sa kong lawas. Hain ko. O, saan kong nahimutangan? Diyos ko, huwag ko'y sapot. God, o, saan nabuhat ko? Si Chito. Mag-ilis ko, kinahanglang mo pa ulit ako. Ginoo ko. Ako na idaan na daw. Salamat. Sir. Ubog si Wilma og siguro ko nga nagkinahanglan siya og midnight snacks. Wa tingali gihapon siya magmata. Ibiyaan lang ko niya. Unsa niya gibuhat nako. Ay. Nag-order ko katong midnight snacks, Will. Gipahimuslan mo nga nahubog ko. Gidako ni mo din eh. Nga nang gibuhat mo niya ako, Chito. Oh, come on, Will. Kinahanglan pa bang muhila ka? Nga masuko ka na. May relasyon na tayo, Will. Nagpahimos kasi gayon. Gipahimuslan ko ni mga hubog ko. Will, at ubangan na ang kamatuoran. Ngawa na si Victor. May lain na siyang gimahal. Ug may umaabot na silang anak. Ano dili mo siya hatagan o higayon nga magmahal sila ang babae. Aron gawas nun krasapa.
Ingon lang gid ni ana ang mga panghitabo, Wilma. Mapauli na ko. Eto teka, managsaad ko sa mga bata. Unsay pasabot mo? Nanawag ko dito sa inyo, og siglina ang nakatubag. Gipahibawon ako nga nagkuyog ta, ug nga magabian ka sa pagpauli. Unsa? Ipasabot mo nga nahibaong ako mga anak nga nahubog ko. Wala ko sultihing nahubog ka. Akong giingnan nga nagkuyog ta, ug nga magabihan kag uli. Og ihatod ka, mao nga kalma lang ha. Tao ko. Ganong naingon man ko ni ini. Ganong ang Diyos ko. Please, Will, ni ano ta. Nahitabo na ang tanan. Ug mahal ta, Will. Mahal ta kayo ka. Ug tingali, labaw pa ang akong gibating pagbahal nimo kaysa gibati ni Victor. Ay, gabiin na lang. Wala pa man si Dayo Wilma. Mga tulog ng mga bata. Ah, hain man di ay kani siya. Adlawan pa man tumilakaw ganina. Gitawag ko siya ganina pero wala man mo tubag. Ngano man ka ha? Ay, pastila, nabala ka naman ko. Dali na. Kinahanglang ihatod ako nimo. Ug mahimo pa. Ay naku sa muka, Chito. Wilma, please. Dawata na lang ang sakit nga kamatuoran. Natuwa na sa laing babaya ang panahon ni Victor. Ingon lang kanya na ang kinabuhi, Will. Dili kay kamura ang naingon ini. Nga nagkabuwak. Bisan pa man og may mga anak mo. Will, sabta ang iyong gipati. Hatagi sis iyong gagawasan. Mapauli na ko. Ay naku ihatod. Wilma, ay kung ing naninginigod. Nasayon mo lang biyaan. Kung nawadaan na og gusto ni mo si Victor, ayaw ipamugos ang imo kaugalingon niya. May garpo ka. Wa ba? Wilma, Ay ko kaksa. Malayo na na ko, Chito. Ay naku sa muka. di ko masaad. Na magpalayo ko, Wilma. Sige, ihatod di ka. Ayun na. Masakyan na lang ko. Masakyan kong taxi. Nakailanan nimo ang guard dito sa subdivision. Huwag mo ipagtuon niya. Nga sa mataglakaw ko. Nga magkuyog ta. Mga nga may samot ang kasuko kasilag ni fake na ako. Please, Chito. Sabta ko ningi kayo na. Sige, Will. Tumanan di ka. Pero ayaw ko pugi sa pagpaduol mo. Labi na ning higayon na. Ba? Sige. Ihatod di ka. O pasakyon di kag taxi. Padung sa inyo. Tara. Pwede ko na ikaw ang ihunong din o pasakyon di kag taxi. Mahadlo ka man nga ihatod di ka. Please. Lugar na lang. Salamat. Kadiyot, ablihan di ka. Ayun na. Ako na. Wapay taxi, Will. Laing yung tanawon nga magbarug ka lang din Mura kang pick up girl. Oh. Sakit. Ay. Sorry. Walang ko makagusto sa imong gisulti. Sorry, Sab. Pero komedya ra to. Sorry. May taxi. Parahan na. Gisinyasan ko na. Will, magkita iya puntahan sa tunghaan sa mga bata. Promise, mahal. Dili ko magdugay pa pakisulti nila. Sabayin ta magkita, ha? O pasabta ang mga bata. Naghaok yun ay. Nay. Isuod gyud sa subdivision ng akong misis, ha? Akil pa. Marot yun. Bye, mahal. Okay na, Noy. Larga na. Wa si makalikay sa paghawak nako sa atubangan sa driver. Today, manawag ko sa landline dito. Magsusi ko og wa ba mabalaka ang mga bata nga dugay na uli ang ilang na. Hello. Tangaling, mayo kay nagbatapanay ka. Oh, si Chito? Hain man day si Day Wilma. Wa pa siya mo uli.
nabalaka ko. Nanawag man ko ganina niya, God. Paingon na siya diha nang nagtaksi. Gipasakay na ko. Gipagugos magud ako siya pag attend og party aron malingaw siya. O di aparon ko sa party nang nga among gitambungan. Palihog lang pasabot sa mga bata, ha? Sige na ngaling. Bye. Ay, pastilan. Gipugos niya pagpaatin og parte si Day Wilma. Ay, maudi ay nga dugay na uli. Sultihan ko siya nga papahawaon ko ni Sir Beck. Huwaton ko nga mo awat. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!